A day in my life as anak sa mag-uuma nga nagpuyo sa bukid. Wow! For today's video, mag-harvest ta og ampalaya. So mo ang ampalaya nga tinanom sa akong papa og karon harvest time na. Pero ay hang tanan ato sa ning libuton og daghan ba ang ma-harvest sa duha ka luwang og tunga nga gitamnan og ampalaya. Istoryahan pud nato ang market price sa ampalaya diri sa amoa karon. While naglibot-libot ko sa ampalayahan, ang akong amahan di ay nagkamulo na og harvest sa ampalaya. Kay ijaha man tang gipaapas dinhi karon so motabang na lang pud ta og harvest. Ang akong tumong anhi is mag-video ni Dja. At the same time ako dai pod ang nagpaduol sa mga balde sa akong amahan para sudlan sa mga ampalaya og i-transfer dito sa Laggaw. Sa tinuod lang dili ni mao ang unang nga harvest sa ampalaya. Pero karon pa ko nakahigayon og video tungod kay og mag-harvest sila naapod ko sa eskwelahan. Aning dapita gisukod na sa akong maguwang kung unsa katasa ang mga ampalaya nga na-harvest. So taas na dai pod og mga magko pud ay buyag bisag kapila na na-harvestan. Dili malikayan nga nagsigira tag naag anino kay bisan pa man tuod sa maot nga panahon karon yatagan gyud tag maayo nga abot sa atong ampalaya nga niabot og 33 kilos ang na-harvest sa karon. So blessed Sunday everyone, since Domingo man ron ug ani nga dapita nagsige na ko giyaw-yaw sa mao nga presyo sa ampalaya karon. Atong una nga namo nga harvest nasa 25 per kilo ang palit sa maong reseller nga magbaligya didto sa palengke. Ug ilaha pud ning ibaligya ngadto sa 60 to 70 per kilo. Di ba makapangutan naman sad ta nga maayo pa day mamaligya na lang talargo kaysa magtikad pa ta sa uma nga perting baratuha ra inig baligya. Literal nga dili lang kabawi sa kahago sa usa ka mag-uuma nga nagtikad sa uma. Pero bisan pa man ni ana, nagapasalamaton gihapon kita kay naka-harvest man ta sa atong gitanom og makapalit pud ta sa atong mga panghinahanglanon sa masakamay, asin, sabon ug unsa pa na diha sa atong panimalay. As an agriculture student, makaingon lang pud ta nga kabalo ta sa pamaagi sa atong sistema diri sa Pilipinas mao na nga bisan sa una tog reklamo, wala gyud po changes kay ngana man jud sa butog na pay middleman nga involved sa mao nga product sa atong farmer. Maong atuan na lang kining ikatawa kay kita anad naman ta sa ingani nga sistema sa ato nga nasod. Padayon ta sa atong pang-harvest kay para dili ta maabutan sa mao nga uwan. Ug mao day pon nga need pa nako ilatag ang mao nga ampalaya dito sa Laggaw kay ilaha pa ning i-plaster sulod sa sako para dili mga balik. Dinhi nga dapita na nami sa ikaduha nga luwang ug makaingon po ko nga ubay-ubay pa day pod ang mga bunga ug naa pa pod nagsunod ang mga gagmay. Ani katawa lang gyapon ta bisan bugat-bugatan ni atong gidala nga mga ampalaya. Og another nga ag na pod kay naday ko nakaliptan kuhaon nga mga ampalaya og sa akong pagbalik upat ra dayng lugas wala pa gyud dadas akong magwang kay lagi daw mag-video pa kuno mi ani nga dapita o di ba? Gamit kayo ang baldi nga among gisudlan sa ampalaya ni ani no kay murag tuig na ning wala na uli sa balay. Kay naara ni pirmi sa Laggaw kun dili sudlan og sagbot sudlan og ampalaya. Maong dili na pud ikatingala kung grabe ka mong hit ang mao nga balde kay grabe na pud nga serbisyo sa amoa. Ani nga dapita is talihuman na nami sa ikaduha og tunga nga luwang. So mo ni akong gingon ganihan no nga kailangan pa namo ilatag sa Laggaw kay isulod pa na siya og sako ug mo na ang ilang gidala karon pauli sa amoa nga gisulod og sako kay para dili mga bali inig dalap kay layo-layo para ba pud ang amoa. Pag abot sa balay matik pud niya akong isuon nga nakapang timbang niining among dalang nga mga ampalaya. Ug niabot pud ni siya og 33 kilos ampalaya. Thank you Lord sa mao nga blessing kay kung wala ka wala pud may harbison karon.